Tapos ka ng hilot, di ba, ngalamig kayo takapisin? Dili ay, ang takita. Kung manghilot na ko, Lord, jadi. Kadayan, O, may klaro na manghihilot ang mga tuan. Nadugin na puan ko ba? bisitaan kag tambal. Nasa baligya tambal, Chinese. Matis ra og business na. Kaya ka, sir? Relax lang. Tapok yung tao. Oy, Di na ba ka mainom, sir? Ha? Mayo. Buwa, itong init. Nag-exit daw si ma'am nga. Ang akong pahilot, sir, akong mang bana. Yung ko wala man ni siya habak bisag isa. Kaya nawala ka na gyud ko kaya kung una basig din na gini mo hinot siguro Sir Eric sa to ano kay basig katong at ko pag umangkon manghod ano ba to Asa si Kuya BJ? habak. Sino man? Ang 30 dato pagasolina ni Papa. Ha? Ang 30. Nga? Pagasolina ni Papa. Wala, to pa sa eskwelahan. Hindi lang, to pag eskwelahan. Ito. Sinutang. Ito. Sudan. 30. Ayos ka po, 30. Sa diyan, nagpatambal kang malinaw. Libre biya mo. Sakay-sakay. Ano sa man siya? Ito dito. Sa wanda po. Aba na po. Dilo eh. Si Julia, maguto. Lang. Kalimot sila kung nagpatambal ta dito lamingga. Ay, basta ilawin na tong utang. Pag gasolina mo daw, Nakapatambal dai pud mo nga lagmingga dai mo. Oo, kadili man niya ito maghililok pa. Ah, di ay. Sige man, may balik dito, ma'am. Yung tambal dito, kadaya dito. Di mayo po. Ay, be ko, ito kausara kong hililok ato. Tambok ko dito. Oh. Dugay din ni mo ni naggamit imong kinaadman sir? Dili dito kumilot sa una. Puro gwela, gana. Ano bang nakapoy? Ano ba ito kapoy? Eh? Wala dito ko'y gana. Nadugay na ganahan na dito ko. Wala gid ay arang ang Ginoo kung mo na gyud magkuan sa imo. Gusto na dito ko. Dugay, uy. Sa may pulong na to ni Gio. Gio. Ay butangin na lang na dihag dadong Easter ma'am. Easter man ko dadong mo po na siya. Easter habak na. Uy. Easter habak. Pwede rin ko po GO. Ito habang, hindi ko pumunta, muritson na ako doon. Bawa ko habang rawa. Aray ko man. Ay kusos, di ko mabalibad pa sa hilot. Pero kato na lang, matay. Uy, Ginoo. Hilot mo yung kahapon, mapating daghana to. Awa, di ko matayog. Pero isa ka buok nga tao nga na, Dito. ano ko? Kakurog ang lawas. Mura Isog gikuan kayo. siya no, gilaban gid siya sa imong kuan. Oo, isog yun yung kwan. Ang gipildi niya, akong tawanon. Kita, dipildi ang tao. Niluya ko. Di kaida. Pero reaction lang kagkaluya sir dili gyud ka may tabong mapildi niya. Adi ko Kay ang imuhang gidala maayo man gyud. Eh, naman sa mga nauna nga, di ko papildi. Mm. So, isukol sa ko. Mm. Kaya mapapildi ko, wala na. Undang. Mao gyud. Kuya, tugahong na itong Bilo kay siya ko. Ang sabi. ipinsa siyang lawa, no? Ang gumagani nga anak, gisa nga na. Anak sa school nga. Sa nitry ka ng papel na puti, sa mga alas 12 ka lang. Ano ko? Di ba ko ang anak? Unsa daw unsa daw? Nitry ko na ko ng papel daw nga puti. Na gamitan nga latin sa kadlawon sa 12. Ito wala man ko na sir. Hilot, manghilot lang man ko. Mga abilidad, wala ko'y abilidad. Iya man na sa demonyo. Kuyaw. Eh, kundi nga. Iya sa Ginoo, sir. Iya mi Ang Ginoo, igura na sa mo, kwan sa mo, wala na na. Nakanunot na na sa mong lawas. Wala. Wala man po ko'y, di ko mo ko'y latin, o po ko'y
Wala po ko'y tulumanon. Mm. Wala. Tuong sila naadyo daw kayo para ng mga Bernie Santo, bitaw mo. Oo. Di ba naman dyan na, kanang mga balay. Mm. Wala, juko anak, sir. Wala, juko anak mga anak. Niya kayo nalagid ako nga. Wala ko yung mga anak, pero kaya na kong istorya ng kanto. Mga diwindi. Istorya, kita kwak-kwak. Mm. Pero tingnan, wala mo ko anak. Sayawa po ng istoryahan niya, no? Sa nakalimot ko da, naamanday ko, naaday ko dire. Mm. Ayan, ipakita ka. Nahibawan hinoon na niya gidala. Buwan ta to sa Dili mga kon. tinarong. Dumugo na ginigwa-kuwak. Hindi ko rin yung kapanagang Ha? Dili po Dili na sa makakuanan kakuan ako, mga ma'am. Di na sa ka. Mas ana initambal niya nga ang mananib mga mamarangay. Mm. Kasi mga inkanto o, insani, diwata. Mm. Diwata ito ba? Tandok eh. Katong diwata nga bitin mo, dugay niya ito naman. Walo ka mga engkanto mo. Suwit sa kay lawas. Lawas sa kuan? Batanon. Batanon? Walo sa lakbok. Piskol ra pud kadaghan ba? Nagsugod ko kalaunan, nauman ko 5:30. Yan. Duha ka adlaw, pamaol sa lawas. Ginoo ko. Di man undangan o gimulian, Dili mo kong surrender. Hmm? isanip. Kuan gyud siya, mosanib gyud siya sir. Nagkistrana gud mi. Hmm? Gana, yung kanto. Nanay mi. Ang gihilot na tulo. Piskol ay. Ang isanip, wala. Sige, nagpamuga sa laway. Ngayon kag dire og diha pati na puno ah, mga parente. Nabot na dire. Ipatiksan nila ni ay mong kon gitabang na. Mm. Dahil mo sige surang-surang diha kay karting sugang eh. Yawa no. Ito ko naglisod kay nihanam tong patyan na ako. Ngayon kung kanto patyan na ko, uy. Di man na pwede patyan mo siya kay nagtam siya sa lawas. Madamay ang sudlan. Sudlan. Na pwede na. Mm. Ako na pisang lipat-lipat. Mm. O dali ba, kaya napa ko yung luton. Yung mga audience, ngayon, nagsabu na, nagsabu. Oh, kanagyaw-yaw na. Nagyaw-yaw, wala ng bakbak. Yawa no. Katarong pag-ari, nagsulot. Abot itong mga parintin ng mayaan rin. Uy, kadaghanan na sa tao. Request siya, kawaw ng mga tao. Sila bintana, kaya mahawa na siya. Uy. Basta, lugaya. Kaya nagkakang siya. Kung noon ako mahilot ang tagabansalan. Namatay noon ang bansalan. Mm. Matay ako kay Kuan. Nahilot ang tuloy. Nahilot ako kay Sab. Wala, gidahutan. Kuan na kay lala na kayo. Gihikap sa laing manghilutay ba. Mm. Pero, kuan yung lawas. Palatayan. Apa ka, Sir? Sabi pa rin, panungot, Sir. Mga ginagmay. Sabi ni mo. Bungkat dia sa lawas na siya. Ano? Bungkat sa lawas ng anong panungutan eh. Good eh. May buwa mo madayon gapon ma'am. Kuha nga kita kapon. Sige, sige, subo. Kakuya po lang kayo kapon ba? Yeah, sige, subo. Pero napakantihan man may kuan alas 4. Alas 4 4. napakantihan may. Kaya wa man Nagsugo. mo sipot ang schedule. Nagsugo na siya sa kuha mga alauna po siguro to. Sa tawagin sa Eric kay madto na talito. Nagkumbate pa kuan na. Basta nahuman jud ko mga 3:30. Ah. Eh, ako kung gitubag, ko dili na sa gila kita maturon kay
Murag busy gid kay lang Sir Kaya Eric. na gibuking, wa man ni sipon. Oo, nainay ko, na, di man na to makuha ni mga cancel. Mm. Duhagit ka buok kahapon nang wala din sipon. Na siguro to'y kuan, murag nakalanganin siguro. Asa di mo tutok pa booking, ito mo sipon, karon i-booking na po siya, awan na reply eh. Mm. Hindi na ka pa booking, ito mo sipon, Oo. awan na Wa na reply gyud. eh. Da reply. Wala. Pabok, niya dili mo sipot ba? Mm. Wala na po gikan. Ano bala ka gani ko atong akong giingon nga mo-text ra ko mutawag ko magpahilot akong anak wa na lang gid po ko mutawag ato sir kay ingon siya ugma lagi ma magpahilot mi sa akong asawa ko sige kay uban lagi ta mo mutawag lang tadaan ni Sir Eric wa na lang gid po ko nitawag kay sayo kay nilupad og Davao nya padung pa sila Cebu kay driver man na siya dili na lang ko mutawag oy kay maingon tag padung na diya nga magpahilot niya maniman di ta madayon mahimong atong buto nga siya sige mo kanang ko ana lang gyud ba kung magpahilot ka kanang ana na lang gyud ana Hindi siya ka ay mo text niya, reply, di mo reply. Nami ko dire, nami ko ng number gibantayan. di Iya pagka pila ka oras or ugma na lo, may kabantay di ay sa text. Ano ko imposible ay nga nag-text ka karon. Di paspas po reply. Usban, wa man jud. Tulog daw. Ano ko imposible mo. storya ra to niya Iskang gini ba? iskam man dito nagitaw ang ana no hindi gid na to na malikayan Hindi man ni binuang na tuwa eh. mao gani Mga nagagawa, kaning nag-text ano ba, nagka-massage na. oh Anak basta ko ba? kasagaran Suko ba gini sa na sir kuha. kasagaran ba na sir ang Ang ana kontra ra gyud eh, kaparehas kong trabaho. kuyawa ko ni sa ginga oy nito ko masa nagtuba Taas sa kayo. taas kayo mamutara oh To ano taas ano? Naabiya gyud na, tinuod biya gyud na. sa ni sa ginga ni oy Sige, doble ng sigmulig, ana. di man Yun, ay tagas yun, ma'am. yun Kasagaran na nasa India. Sila mo inay daghan. Tagas. Ako sa income. Nagpupod ka bulig. Yawan, ginga. Tingala ka pag reply na ko ma'am. Oh, Hindi ko mahilot. ana gani ko nga. Hala, oy, wala mo gutay habak na isa. Katulagi ng may habak na tayo yung mga pagkumangon. Hasta tayo yung mangot. Kung dili lagi, kaya ang gingon maguna ko ni Sir Good. Bana man ako akong ipahilot. Isa, otroy dog text. Ako pang bana ako ipahilot. Lukuran pa. Nakatawan Ang man ingon yun. mo nga, ako mang bana. Ingon pag kita ko nga, maestro na mong bana. Ako pag kita dungag. Maestro, ikaw lagi na, dili, di mo di ay. Pero nakakungkos number 313. Nagplano na ko ato nga. Nagplano na nako ato nga butangan ako tong asawa ganitong Gio. Anaw na pud unta Ang nako. Gio sa ko, ay. Nagdili mo ako. Hinamduman ba na ako ni sa gahapon. Tanaw man ko sa Loya ba. Oo. Okay, malit ang liya. Uy, di pangayo sa kong buntis ma'am oy ang ako kanang gagmay ra magugog ka ng gaon kana ra mag-duty ko. Kuha ra ko gamay. Kaya kining tagidyo lagi kita ambas kong buntis gapon. Kuha na lang na mabi. Ako lang pong yatag. Sige naman pag-like sa inyong video sa inyong sa Facebook. Sa imong pangalan sa Facebook. Estrella Rubin. Diosdado Espinosa. Ang nakabantay ko, ang Australia.
Di ka. Yan tayang. Okay na? Buntang na lang yung panungot eh. Di na ron ka pa masahero. Sa'yo, Japon. Relax, nindot, relax ang kadali. Oo. Kaya para makakuan ba, ma-charge po ng lawas. Hapit ng klase, busy ng 29, siguro ka magsugo. 29, tanan. Adi ay. Sinayin to no, ibalitan. Oh. Di, 28, unta, nya kay halidiman. So, 29, gipakapinan pa yung bakasyon. Kapinan sa isa. 23 ron no. Pangasay, kaya 25. klase. Huwag customer. Ikaw na ako. Yaw. Balog ang ikugunan mo kaon, wala ka. Ganahan mo kaon, yung mga asawa di kakaon, no? Gito, katawa ay kasi sa kakakusa. Pero lang kung nako sa OFW ko, hindi, wala mahimo. Di na. Pero narat address Pilipinas, ha? Di lang gumawa na dia, met, di mo ba ng asawa? Kuray mahubog. Ang asawa di Ako pabalik ray, ka ako po. ray, ikaw ray na ikuyog asawa, ang uban, hindi nang dalo nila. Ano, di man nila dato. Di, pangit man. Bakit mo ba? Pangit o batasan. Ngayon sa katong gusto ko. Siguro, slide. Dili mo ko nila dat yung asawa, kaya di man magadala. Mabitang mo bang gani, dato nila ang asawa banag. Ito yung panggabi jud. Hindi kayo maklaro. So na, di na masuroy. Pwede plan, dalang anak, apoy, kadagan ba ninyong... Nakatubang na ginagawa ang ginong ng maayos sa matanaw. Kinsa man babae sir? Laki. 80 anyos na. Tanam na to, naman ni Garilio, wala ni Bagsak mo. Lumay Wala lagi. abilidad, anak ko wala. Basta ako Dugay, nagulat siya ni. Mm. Taga na kinagulat. Kano na sila ni Tibo? Mga kwan ba niya. Bilaan ako. Pero dili na siya original, gihatag. Namatay ang original. Siya nang kuwan, dugay na siya haro. Ano ko eh. Kung tanaw sa skuha. Mang! Basta lagi ka na naalagi bisyo mo. Asa na ba? Taas na ginay. Tapos kung mga milot sinto eh. Hmm. Kita na ako natin natagan. Saan na yung kuwan, naminang siya. Saan man eh. Ano na kuwan, maestro ka na anak. Balik na po kagito Ano niya? Kuya, sa Wala, kamahal. Nana sila Kamay, nito. kaya yung trabaho. Ulang na trabaho. Tanaw na ko. Dapat sa dia sa bulan. May lingkod ra. Padili mapiga na lingkod. Ang natanaw. Ano yung gituluan mo na special child? Special. Dito ko na. 650 ang oras, manana. Huh? 750 ang oras. Online o dili? Dili, na si amo doktor. Nga special child, iyang tuluan. Ito siya. Dula, 50 minutes. Niya, tulo, 10 minutes. Namo ta na diri. Na di, oh, bukan Lagi, siya. abunans ka. Oh nya dito Ay, na sa pagbata sa pa lang Aurora. nadulaan. Aurora? Oh. Nya wala na dito. Ah, diya, sa mga silang balhin. Oh. Bakit sabay taglo? Himo naman dito card bag. Sabay taglo. Mga special child. Kino bro, unsa iyang Amo, kung sa ituluan ng special child, tuluan pa sa doktor. Muban, wato di ko. Kuan man na gihapon kakita mo ko anak dito. Tintin ka sa amin. Murag ang puan nila mayo ba. Puan nila niya. Istoryahan nila. Ampo, istorya. Inyo, kamo ba itong pantin na sabay lang o dili? Ang hila pa, dili ito kamo boss?
Asa to sa? Atong na igubanan dre. Yang gaya nung Taga Panabo? Oh, mo ba to? Yan ay Amo to no? Oo. Amo lang dito. Kumusta naman to? Nanguli lang sila doon Nanguli. ito. Pag-hilot ni mo anang Biyernes, pagka Domingo, nanguli sila. Asa ka tong babae? Oo. Kung babae nga, Mm. sige katawa makanta. Oh. Pag umangko na kamamba. Nga naulian na to, di ba? Yung tatong puli uno. Mula ba na biya in taon? Ikatong gikuan sa iyang. Ang laban na dito raw. Wala ba ay? Mo Manilhik. lagi sila. Dili gusto lagi mo dito to ka mama. Oo. Iyo ba? Oh! Sige sila kaway siyang ama-ama kay hinganan pug bungkuang. Hinganan pud niya nga ikaw ra siguro na buwan. Tubago na niya oy. Ano ni ko? Uy, Kaya man to. daghan mo ko nakita na buhay na ko ato na ko. Wala na ko nakita. Paano ko gayon yung makaniya yung mama? Ano? Kana pong Wala. manghod Amo magina. nalay analyze kay Manghod magina ko na iligid siya. sa maayo ano ko. Makaingon ko ba ikaw pud ba mutabon pag kasi mong bana. Ayo pagkadlok ko wa kay bana. Magusom ng bana nimo og traidor kay sa imong pamilya. Dapat ilipil niya tanan ano ba? Oo. Nasuko lagi ko. Nandugay ko katulas. Uy, gusto ko rin. Ikaw magay ko nakitaan eh. O di naman ay maayo eh. Tupin meron ni mong ilat ato. Wala. Wala pa to, no? Wala dyan sa makuhan. Kasagaran sa ko, kanang ikaduha gyud. Basta mga lahi nga kuhan. Mga prana, mga sanib-sanib. Ika 2 days pa. Nay, one time, nay karon. Depende sa kakusog. Abi na kukuha to ni uli diya na sa mga. Ni uli. Pauli man sa mga anak. Pratong sa bansalan mo ako itong kaila juga na ako ito. Brad, kalugar ka, usapan na to. Usapan na mo kay pati kusgana jud ani ba? Di ko sa kabalo nga gihilot nako. Ko kabalo ka ang katira ni ba gihilot ka ba nga wa ka kailan no? So, nabito na ko ana siya. Wala nasakpan ta ka. Ako man ni musuki nganong nihadto ko magaglaing. Ko pa sa glaing manghilot. Kung ako nagkuhan mo, grabe habak lagi ato. Respeto ko to sa ko, kitanggal ko na tanan. Grabe habak to. So ano na to diri ba magpahilo? Tukang katukon, pero narespetar siya. Anak niya. Karang gamambo na dito pagtanggal niya. Kung once tanggalon mo na, open na ka, bakante na ka. Nagtitira ka. Di po, tilusuta. Ako, kay mutabang laman ta, sumama ayos siya. Nakato, kay bakante kayo. Iko, matanong ta ka. Ngay nagunit si mong rawas, muwa ka kaila. Ano na dito. Katong mga tumi dito ba, ano siya? Kain mo siya, manghilot ko siya. Di pa kuman na to, di ba wala na muto. Dito palang daw, ano siya, di na siya na-inutil sa dito. Hindi man ko ka, okay man ko di mo lawas, di ba? Brad, anihan ko pa, so hindi ko. Matay dito siya sa kabulan na matungilo, pati sa kabulan matay dito siya. Ina nag-usban na to 1 week, kay kahit kay ang nitira ni mo. Nga, basig madana to sa second round. Barato ra kaya akong pangayat ang home service, kaya amigo man eh. Gamre na to iguro pang tubig. Natubil ra ko dito. Kalayos, bansalan niya. Kapag sa bansalan, suksok pa yun. Bay, sintos bansalan nga layo pa kayo.